12 urban poor community sa Lapu-Lapu City mao'y benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Aniya ang report. Dakong suliran, alang nila ni Geraldine ug Estrelleta nga walay suga og linya sa kuryente ang ilang komunidad. Gani usa lang kalamparilla ang maghatag og kahayag nilang Geraldine matag gabii. Usa siya ka single mother ug tungod sa nasinating pandemya, mas apektado pa ang iyang panginabuhian. Apan wala siya kawadi og paglaom, kay matud pa adunay plano ang kahitasan alang kaniya. Usa lang si Geraldine sa nakadawat og bag nga puno sa mga utanon, face mask ug usa ka tibuok manok. Wa na mo damha ang gugma sa GMA alang sa mga nanginahanglan. Nakaambit gyud mi karong buntaga ug salamat sa Ginoo. 1 in a million you. Thanks. Daghang salamat jud nga naari gyud ang amuhang lugar. Samtang si Estrelleta nga taga Sitio Seaside, Barangay Mactan, kinahanglan pang muagi ni ining nipis nga mga kawayan aron maabot ang iyang gipuy-an. Lisod man ang ilang kahimtang, positibo gihapon ang iyang panlantaw sa kinabuhi. Lisod po kayo pagpuyo dire, kontinuan. To kayo amo ang atop. Nagpasalamat ko sa GMA nga kami giduaw mi diri tanan sa Mactan. Gihatagan in town mi gamayng grasya. Pero dako na ni sa amoa kay wa mami ani kapalit. Sila si Estrelleta ug Geraldine apil sa di mo menos usa ka gatos ka mga upunganon nga nakadawat og gasa sa Kapuso Barangayan on Wheels nga hatod sa GMA Regional TV. Ang bag adunay sulod nga talong, sibuyas, ahos, luya, kalabasa, patatas, malunggay, carrots ug uban pa. Sinukipan sa mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak Teams. Istrikto usab nga gisunod sa distribution team ang mga safety protocols sama sa pagsulog og PPEs, boots ug pag-disinfect sa tibuok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels dalit sa GMA Regional TV. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.